Ang Cebu Coast Guard aduna na idea sa posibleng nahimutangan sa namising at tugboat atol sa Bagyong Odette. Samtang pamilya sa namising mga tripulante malaomon gyapong buhi pa sila. Siluan meron din na adunay live report. May Yeslan human sa kapintulo ka buwan nga pagpangita sa MT Strong Trinity, may nakita na nga mga timailhan sa posibleng nahimutangan niini. Sa raw data nga nahipo sa Cebu Coast Guard, pinaagi sa abag sa Philippine Navy ug sa taga National Mapping and Resources Information Authority (NAMRIA), may nakitang unom ka mga significant features nga posibleng makatumbok sa nahimutangan sa MT Strong Trinity, mga 3 nautical miles sa kadagatan sa Naga. Sa yuning buwana, may pahigayon og side scanning sa kadagatan sa Naga ang naval ship sa Philippine Navy nga may sonar capability. Nakita nila na naay 6 possible nga barko na shipwreck ito nga area, ma'am. Ang medyo dool ato, ma'am, ang significant feature number 4. Kung mag-base ta sa length overall, kasi ang length overall sa tugboat Trinity is 35 meters. 35 meters man po itong significant feature number 4. Apan gipasabot sa Cebu Coast Guard nga aron masiguro gayud nga mitukma sa hitsura sa MT Strong Trinity ang usa sa unom ka mga features nga nakita sa kadagatan, gikinahanglang mopahigayon na usab og scanning ang taga Cebu Coast Guard gamit ang ilang multi-role response vessel. Ang depth sa water, ma'am, nasa mga 280 to 300 meters. So lalong gid siya, ma'am, para i-dive. So ang plano namo sa Coast Guard, i-deploy na mo itong newly acquired multi-role response vessel 9701, which has the capacity, ma'am, kasi na siya equipment na remote operated vehicle para ma-survey sana, ma'am, katong 6 significant feature. Sa pagkakaroon, padayon pang missing ang 11 ka mga tripulante sa MT Strong Trinity. Ang igsuon sa chief mate sa tugboat nga si Maroda Lea Amora, mibutyag nga hangtod karon naglaom silang buhi pa ang iyang igsuon. Pag mo aray jud karon, ma'am, nga basinog napadpad na sila, ma'am, nya nami siya bitaw, ma'am, nya muli agad sa panahon nga ihatag sa Ginoo nga mo uli sila sa ilang tagsa-tagsa ng mga family. Aminado ang Baning Amora nga medyo gihinayan sila sa lihok sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno nga gitahasan sa search and retrieval operations. Hinay kayo ang ilahang kuan, ma'am, kanang nay progress bitaw, ma'am. Nya karon hatog ka nagwatuwa sa sa kuan, ma'am, kanang nay kanus nila i-dive ang mga location nga ilahang nga giplan. Pero thankful naman po mi, ma'am, kay bisan kanang nay hinay ilahang trabaho, at least na kanang kuan ay progress. Sa Pikasbahinlan, nagpadayon karon ang salvage operation sa MV Aida nga nakitaan sa may Tayod Konsolasyon. Nakita na usab ang MV St. Padre Pio sa may Hitafe, Bohol ug ipaabot na lang ang schedule sa salvage operation niini. Lan? daghang salamat, Luan May Rondina.